Kandi, itsundo nila to. Nasa? Nasa Ikot tombos, kalatang, kakawin ko na kabilo. asa man? Lasa gulo mo. Tagsara mo sa groceryhan ba? Magkasaag-saag. Mangiki. Ang groceryhan. Kana ang Ayala. Ayala Wings to, no? Nindot na rin, no? Pangita, ah. Pangitao na mo ang katong di ato man ta katong ang sa to katong salad stop asa nga man ni dapit oy na sana hanag oo daro kita na namo is an hour ang among gipangita. Train. Ara diyan. Diyan na pang kiddie. Pang bata. Nasaan? Wala na may daan. Aman. Huwag sa man doon. Road entrance. Gawas ka 386. Dili man kini atong tuyo. Tuwa man sa gawas. Tuwa man dito. So, entrance na. Bantog rang nato nasugatan niya. Wala to. Katang yung gawas mo to. Wala. Mabalik pa man ta. Asa man ta agi nga dito sa takurot ni Surihan. Kandi, itsundo nila to. Nasa? Nasa Ikot tombos, kalatang, kakawin ko na kabilo. asa man? Lasa gulo mo. Tagsara mo sa groceryhan ba? Magkasaag-saag. Mangiki. Ang groceryhan. Kana ang Ayala. Ayala Wings to, no? Oh, yung wing. Ha? No? New Wings? Sani. Starter. Largo ta groceryhan, no? Mag-elevator ka. Taron ta madali. Largo ta groceryhan. Dito ba? Largo ta groceryhan. Sa mauna na. Balik. Nindot yung mga native na. Mga native nga bag ba? Nindot kayo. Pero, banig. Nagang banig na di kulon. Siya nga? Hagdan? Yes, Unsa gani tawag gani nga size? Ito yung size. Ang tawag niya wala ra, maura. Ano siya mga 18 inch size na niya. Okay. Unis mo. Wala yung ketchup lang ito. Sige.
matagin. Di ato, unsa na di ato? Skincare mga de, skincare. Ali maka-boxes nga pizza. Taon na nang dali ana. Dili siya daari kay mahayang. Guardia o yahay yo. Asa ba? Sige po, wala. Lapas naman ka. Ito naman sila di imong payag. Station police. Memang to mga kabayan. Gawas namin din hilam sa Ayala. Namin sa basement 1 dahil na dahil. Unsam nang F. Unsam nang F. Ano ba? Kalma na suwan. Kanang mga haligi. Man ani mo nga di ka mawa. Asa parking. Nagkumawa ko kay nagdangitan ako. Malimot magkasa ko dapat ato. Siguro kung kamao na mag-drive, kinang lagi ka magtimaan. So di ta kamao mo drive. Parking. Hindi lang parking. Di ba ini? Kira parking. Tuwan luto ng karusutan. Alit na silang sundan. Kami ani, padung pa mis among atuan. Ang ani, pagpaniud to, gustong oras. Kapas mo yung api. Mga kuan ba, mga 15 to 20 years ago, wala ka nakaari Cebu. Balik ni mo og Cebu. Magsige na lang kaghangad, di naman mao. Sabog kawang sigal hangad. Di naman po na maong daan. Di na po mao ang mga na-design sa mga kilid-kilid. Ang sana nandapita. Kahumot pas pizza eh. Kana oh, pila ka tuig nila bay red by color aning building red planet niya karon asa na may color ana di naman na red. So mati man ang tatuni mo katong red nga building ba nakalimot ka sa pangan niya mayong ka nga katong red nga building nga matudul-dul to sa Ayala karon Red ribbon. Yun. Red ribbon. Red ribbon dili hotel to. Goy. Ang katagas na anang building oh. Naalay ni sa una. Terminal. Ikan gutaguan. New York karon. Oh, dito may gikanuguan ka na ang S&R New York style pizza. May bawaan pa na nimo nga Cebu ni oh. Ana naka-improve ang Cebu. Sipor gyapon na may squatter. Ayaw lagdungaw sa ubos. Dungaw ka sa ubos. Oh, makita nimo ang tinuod. Nga kanhing panahon na napa din siya, napa mga squatter. Napa. Pabilin paghihapon na kay asa man pud intaw na sila mintras di pa na sila papahawaon diha. Ana pag na sila dinha kay na panginabuhi dire. Sila na anad pa bukid. Wow na di sa namawa. Mo gyapon kay wa man kaulian. Gani. Papahawaon na kung nana sila relocation. Ipuntanan mo adto sa asa sila i-relocate. Na ba yung Ayala? Ato. Ang casino man to may karaan there sa una no. Nanay building nga nilabaw doon sa casino. Ana, sana dia barracks. Natabaw Kana, dia mamulkit. Nya pa relocate ka dito Balamban, wa na Wa na mo pabulkit. Bulkiton ilong aron taas.